What's up mga kuya koys, for today's video kuyogi ko ninyo dirirang sa ta sa Ayala kay mamalita og cellphone ani nila nya kita mangutana og kinsa badyoy ni paak aning mananapa. What's up mga kuys, pagkatsuya sa mga cellphone diring dapita maong ako aw si milibog ug asa jud ang para diri sa kuha nya akong nahinumduman na naaraman day siya. Aw di na ta magisgot ana aron sila di mabalaka. Mamili na lang gud ta kay kaning hot 30 aw medyo hot jud sa iyang mata. Bitaw mga kuys, kining among palitunon karon dili jud ni para sa kuha, para jud ni sa iyahan. Tan-aw ra gud ning ako para ingnon na magpalit ta kay naa magoy mga previous diri nya dirara na siya mao nang atong ibayad sa tindira. Bitaw mga kuys, ato sa adtuon ang cellphone ni Lolo ba kay palitan sa daw nato to siya. Tuara solo maura sa ni imuha ha, mag-itel ra sa ka kay lig-uning mananapa. Nya baliko na nato ni siya kay si minabalaka basin nahutda na daw tag kwarta ba. So mao jud ning nabunutan niya ang hot 30 kay init daw kayo sa iyang mata. O hala, ablihin na. Nalingaw jud ko diri mga kuys dapita kay si ma'am pagkasi awa. Kahit na lang ta. Wow, very nice. Unya na ng katawa kay ako na ipangutana kinsa ba joy nikit-kit aning mananapa. Nya samtang nalingaw ko diring dapita si ma'am nangita na sa iyang tig camera tuara. Ay, nara na yun. Si mi vlogger man daw kuno siya, pina-unboxing ba? Si mi makapalit man ta anig tindira ay si mi makapalit tagdaghan ba? Nagkalami na sad noon ko mga quiz ay nagkamali day. Nindot man jud mo palit sa ingani mga quiz, labi nagingani kajali ang mga tindira. O hala, charging check if compatible batang duha. Kay happy naman ni siya, o hala, manguli na ta. Wash out di ay ko sa mga buutan, ang mga gwapa diring tindira. Moday nilang pwesto diri sa Ayala. Taysa balik, wapa man dahil nabayrang mananapa. Di ta mapriso aning kalakia, o hala, ihap na. Mayra og naay pabilin pa. Kay kaning akong kauban si minabalaka. Wala tayo sudan na ni guys. Di mabalaka, ang importante, malipay ka. Kaya ang kalipay sa inyong kuya, kaya makita ang smile sa inyong mga mata. Isa tay sa mata na di ay isa, dili di ay sa baba. O di ay isa, gibag una, labi na ug mauning mapalit nato sa sunod simana. Pero di na ta maghisgot ana, kay wala pay allowance ni Lulumita. Unahon sa nato ang kabaw, kay di man kadarong mananapa. Thank you ma'am, bye-bye. O hala, manguli na sa ha. Sa mga ganahan mo palit, naara na sila diri sa 4th floor IT Park, Cebu, Ayala. Bali-bali sa, basta kaninang pangaan, pangitaa, naara na dira sila and wash out sa mga gwapa o mga buutan kaayo ng mga tindira. O hala, ayaw sag exit ha, kay mag-unboxing pa daw ni sila, bisag giablihan na jud ni ganiha. Tuara, pasyak-syak pa kuno ba, pero giablihan na jud ni niya ganiha. Mao ni mga kuys ang ligong ITEL na 8128 na. Para dahil ni siya kay Lolo aron na siya kalingawan dito sa ilaha. Nya ali na kay mag-transition na ta. Tuara. Di sad daw palupig ning Infinix niya. Kay lipay siya kayo diring dapita pero unya for sure stress ni ikaduwa na niya. What? Maong sa mga manuwa ay og ML dirang dapita. Hinay ra og ayaw padala kay sa una ra na siya nindot murag sama niya. Di na ta magisgot ana kay ang kwarta piso ang natira. Mao di ni mga kuys ang Infinix Hot 30 na nindot kayo sa duwa. Maong sa mga manuwa ay dira ML ra ang duwae og ayaw ang feelings niya. Bitaw joke lang, sa mga ganahan mo duwa kuyog siya o kuyog mi ba, so pangitaara ang .ml dirang dapita kay mag live stream ta sa ML gamit ang heroes and skills sa Dota. What? O hala, kay kaning video ha, medyo taas-taas na, so diri na lang ni taman ha. Wash out ninyong tanan o kanila ay si Sir Koys na laging nagpapaalala na bahalag pubrita. Basta, daghan tag kwarta. Make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crowd, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be great.